So, as a part of the body of Christ, kinahanglan kitang mutubo diha sa kinabuhi. In what way? Pinaagi sa pagpamili nato diha sa lawas kay naaman diha ang datong sangkap nga mo'y ato ni kinahanglan aron gyud nga mutubo ta ug makatabang sa uban nga mutubo usab mga igsoon. So, wala di siya nagisgod sa individual aspect lang, kundi sa matagbahin mga igsoon. Siguro, doon na tayo longing, doon na tayo desire nga mutubo diha sa kinabuhi. But still mga igsoon, kinahanglan tang mukupot sa kamatuoran diha sa gugma aron gyud mutubo ta nga na niya sa tanang butang mga igsoon. Nga mao si Kristo ang atong ulo. Then mga igsoon, natandog kay nangining lawasa ang tanang kadato sa Dios. So after di ay nato nga naluwas, gidalata sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo. So ini nga lawas organic means naa siya'y kinabuhi. So unsa kabulahan nato kay naata niining lawasa nga nagpahimulos sa kadato sa kinabuhi nga mao'y magdala nato nga mutubo ta diha sa kinabuhi.